and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Lili! Uy, kambo mong kudihay na. Niya malaki mo. Ikaw ra, Lo? Oo. Ikaw ra? Ako ra. Ay. Uwa si Jason o ba ni mo, Inko? Gano man? Oh. Nalis ko niyo? Jason! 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 Lili? Jason! Ay! Gigakus ko niyo? In love ka na ako, no? Unsa? Unsa yung magisulti? Feelingon. Oh, katawa man ka. Gimingaw ka gina ako, sana? Unsa? Wa, no? Wa. Pero kung magkagakus ka na ako, murag usan na katuig nga wa magkita. Oh. Oh. Diya ka na, feelingon. Fail yung tinunta ko ang kumusok si mong lughan, Lili. Bastos! Asa naman ka? Pauli, wa kay lapot sad. Hoy, Lili! Hoy, isa man ka, oy, may tuyo magkakaniin ko, Pedro! Ay, dawa. Oh, ikaw, diya mo ha. Apason ko si Lili. Ngit kita na ba? Ako siya ihatod sa ila. Ay, taypa, oy! Matuyo ka na ako, Gina? Ay, wa, pero nakagakus mas Lili ni mo. Ang pagagsasad ko. Kanara day? Aday? Ay! Oh, okay. Gusto na. Ay, dito pa tanong ko niya, no? Gakus pa gani ko. Gina. Naikahumot ba ni Jen, mo? gusto na. Ay, Buhi na. Gako siya tong sabot. Way labot hawak sa liog, ha? Pagkapindi ay... Okay, sige na. Gusto na. Kaya layo na si Lili, oh. Ay! Diya ka. Hoy! Ako di ay! Di ko di mo ihatod! Ay, mahadlok ba ako mo paulis amo kay ngit-ngit na! Ay, sa'yo na daday. Ang saan maning ko? Dinhi ka lang higda sa amo. Ay, pwede? Ay, mahimo kayo. Ay. Dako na ako higdaanan. Maigo kitang duha. Ay! Pero, salamat na lang inko ay. Pero dili ko mo tupad og tiguang. Kasi tiguang. Tiguang? Paniti. Di ba anagon? Ano gina magkatiguang inko no? Kanang utok na lang naglihok ba, pero ang ubos no, mipidok. Usa? Uyatis ra! Suwaye! Pagkagagnaong, nagtuos mo kung makakita niya nagigakos si Gina. Ngano ba sa pumiadto pa magigos ila o nagpaapot niya? O sa basay nasod sa kung ungagibuhat ko man to? Dam! Ha! Damn! You're really sweet. Kaduli na ko makatilaw ni mong sagpa na. Kinsa man sa nag-ingon ni mo nga pakurati ko? Ikaw ba'y makurat? Ingon na day ka kung makurat. Oo! Labi nagsipok akong oo. Ganong nagsipok sa demo mo. Naglagot ko ni mo. O ganong naglagot mo ka na ko. Kaya nagpagkakus ka atong China. Oh. Ngisi-ngisi man ka diha. Pawas ako atubangan, be. Tamparusod kag usab ron. Wow! Kabrutal di mong magbahal. I should be scared. Anong hadlok man ka? Uyab ta? Hilas ni mo. Ha? Dili, no? Uyab good. Panguyab bisa ko. Abi pa lang. Easy to get ko. Unsa? Hilas. Huy, iunanan ka manguyab. Wa ko manguyab ni mo. Hilas ni mo. Anong manguyab ako ni mo? O ganong ako may manguyab nga babae man ko, ikay manguyab na ako kay laki ka. Nya, sugto na ko nimo. Dili. Grabe siya. Abi nimo, nabi ay kaso na ron ang pagpangupya. O kung sa akong gikopya? Ang pa-hard to get. Unsa? Ako'y nagkauna na. Busay nagkupya. Kung manguyab ko nimo ron, sugtadain ko. Aron dito ka ikiha. Unsa? Usa man, kinahanglan pa ba ko manguyab nga? Naibaw naman ko nga, nagkagusto ka na ako. Uyab lang ta diretsoy. Sige na, kiss na ako. Sige. Dali, paduol pa na ako. Ha? Doon na ako. Dito. Okay. Humutra ko gininhawa. Sige, fire. Kiss na. Oh, wait.
Shit. Ikulbaan mo kong pinakalit. Kaya siya, ha? Kung saan ko ni mo pag-hawak? Smack or torrid? Unsa imong gusto? Well, soft lang una sa pagkakaroon. Mm. O niya nata mag-French kiss kay di lagi ko easy to get kapag lalaki. Di ay. Yeah. Sige. Close your eyes. Nap! Mas gusto kong makita ka as you kiss me. Okay, bahala ka. Okay na, sige na. Shit. Ay, di ba nyo nga makulbaan ko ng imong haggan? Gadali mo ni unang higyon nga nagkahawak na ko ni mo. Well, lahat yun noon kung ikaw na yung hawak na ko. Busa, sige na. I'm ready. Okay. Oh, shit. Ikupta na ni mo nga kung nga baga. Ayaw paglihok. Not an inch, baby. Good. Ha! Shit! Ang akong... Shit! Lami ko mo hawak, no? Shit! Kasakit! Imong gituhod ang akong... shit! Kasakit! Lili! Magbayad ka sa pag-scramble limos kong egg! Nabugok dali! Shit! Uskadusina na bang gusto na kong anak? Makuhaan na ako si Milya ini. Napuon lang ko niya mahimo ani. Ay! Di na kas amo. Da. Wa na lagi makasunod ako. Hala. Basig kusog ra kayo ang pagkasikad ako siyang atubangan. Tingalik sakit kit kaayo kay Miko man sa kanina. Ngano pa sang gikusog man sa tunako maayo eh. Walang unta to. Kana bang husto ra nga masakitan siya kamay. Pero nakusog ito na ko ba kay Miko good siya ubipingit sa kasakit. Doy. Nakonsensya hinuon ko daw. Nawasa na karon siya sa sakit. Pero anong wa naman lagi siya musunod na ako. O ganong magpasunod man sa kuno ko niya, ha? Igo lang nahibaw ko nga mibalik pa na siya din sa isla. Abi na kong hingpit na kitsin mi biya. Yang anong mag-uol man sa ko kung mabiya siya. Nabuang naman tingali ko. Murag na hugdo ko og maayo ka kanina nga si Inko rin ako nakita og wa siya. Motog sa diyang nakita ko siya nga nagsunod na siya ni Inko. Nagakus ko siya tungod sa kong kalipay. Ngano ba ko eh? Nganong lahi man nagipakita ko mga lihok kadto niya? Nakagusto na gyud ka ko niya. No. Wa ko'y gusto niya. Malingaw lang ko niya, kay siya pa'y lalaki nga makaharong nako. Silang tanan din ni mahadlok ni Lula. Ug muatras kun ako ng minalditahan. Pero si Jason, lahi siya. Lahi cute. Balikon ko pa ka siya, no? Tingalik na unsa na turuin. Balikon o dili? Oh. Ang buang ay. Ulit ako. No na ka diha. Yatod na ka. Sundan ka ganina eh. Nga naman, abi na magka ako kung pasagdan ka maglakaw nga ikaw raw usa. Abot naman ka, doon ako. Tempasa! Nga naman, pasakong ko di mo. Ayun na. Kamata niya na yung mong lula nga. Liwat ni mong amasuna. Dili, uy! Akong samday. Sorry. Ha? Sorry na. Usa? Uyab na ta? Hanggaw ka. Ulis inyo, uy! Good night. Good night. Lakaw na. Shit. Di na ko ganahang ubiya na. Lakaw na, uy. Gabi na.
Suwad na ko. Mulakaw na ko kung musaad ka na ko. Nga unsa? Na magkikita ka na ko, ugma. Unsa? Asa? Kana diha. Taro nga kay nahiwi o gamay. Yeah, kana ingon ana. Oh, that's enough. Ay, pahawa na ka mo diha. You're blocking my view. Oh. Kanindo tan-aw sa hulagway sa among pamilya. Nagisangit diha sa wall. Si Larry nga gikukos sa iyang amahan nga naglingkod. Og ako nga naa sa luyo ni Daniel. Nagkupot sa iyang abaga. Usa ka larawan sa usa ka malipayon nga pamilya. Oh, yes. Malipayon ko. Malipayon kaayo. Ako na tingali ang labing malipayon ka babae sa tibuok kalibutan ni atong higayuna. Niyang kipakaslan ko ni Daniel. I was so happy. I was his world. Apan miabot sa eksena si Linda. Iyang gitintal si Daniel. Og iyang giilog gikan ako. Hinungdan nga dili ko sila mapasaylo. Apan karon nga lakip ang atong anak Daniel. Isangit ko na pagpalik ang atong hulagway da sa bungpong. Aron akong mahinumduman kanunay. Kung unsa kita kamalipayon ka ni adto just before you left me, uban sa imong kabit ug sa inyong anak. Apan patay na kamong duha uban sa inyong anak. Busa dinhi sa atong panimay. Buhion ko ikaw pagbalik sa akong mga mata uban sa atong anak nga si Larry. Madam? Oh, what? Mao ba ka na amahan ni si Larry? Of course. Ay, kagwapo. Of course. Pero wala lamang maliwat si Sir Larry sa imong bana, madam, no? Of course. Kaya di siya maliwat ako. And of course, you are fired. Madam. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!